Maayong adlaw mga bata. Kumusta man mo? Hinaot niya na mo sa maayong kahimtang. Magpayo na ko karon niya makiguban kaninyo. Ako, si Teacher Grace, ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Andam na ba mo sa atong leksyon? Ang atong leksyon karon mao ang pagtuon sa letrang I. Kini ang letrang I. Ang tingog ni ini kay I, I, I. Utuluhon nako. Kini ang letrang I. Ang tingog ni ini kay I, I, I. Ubani ko ninyo. Kini ang letrang I. Ang tingog ni ini kay I, I, I. Kamu na sad. Unsa gani ang pangalan aning letra ha? Maayo. Unsay tingog niya? Very good. Sa dili pa nato ipadayon ng atong leksyon, manganta sa ta. Andam na ba mo? Sa ang tingog sa letrang I, letrang I, letrang I. Sa ang tingog sa letrang I, I. Sa ang tingog sa letrang I, letrang I, letrang I. Sa ang tingog sa letrang I, I. Sa ang tingog sa letrang I, letrang I, letrang I. Sa ang tingog sa letrang I, I. Isupin nato karon ang ngalan sa mga hulagway na nagsugod sa letrang I. Tunay tingog nga I. Itlog, isda, iring, ilong, iro, itong. Unsa gani ang mga butang nga nagsugod sa letrang I? Isulti nato pag-usab. Itlog, isda, iring, ilong, iro, itong. Maayo. Sige, hamunasan. Isulti ninyo ang pangalan sa hulagway nga nagsugod sa letrang I. Maayo. Karon, aduna ko'y basahon nga istorya mahitungod sa ang iro ni Ikong. Andam na ba mo maminaw? Ang iro ni Ikong. Sulat ni Grace Ii. Si Ikong adunay iro. Alam sa iyang iro ay ibong. Iro nga si ibong adunay color na itong. Si ibong kanunay maglula sa iyang hulaan nga itlog. Uban niyang maglula ang iyang amigo nga iring. Aduna usab color na itong sama niya. Isulti ang inyong tubag kung madungog kini ninyo nga tingog. Unang pangutana. Kinsa ang naay iro? Insakto. Si Ikong ang naay iro. Ikaduhang pangutana. Unsay pangalan sa iro ni Ikong? Insakto. Ang pangalan sa iro ni Ikong kay si Ibong. Ikatulong pangutana. Unsa ang color ni Ibong? Insakto.
Ang color ni Ibong kay color ito. Kaupat nga pangutana. Unsa ang ganahan nga dulaan ni Ibong? Maayo! Ang ganahan nga dulaan ni Ibong kay iyang dulaan nga itlog. Kalimang pangutana. Kinsa ang kauban ni Ibong nga magdula sa iyang dulaan nga itlog? Wow! Very good! Sakto na sad ang inyong tubag. Ang kauban ni Ibong nga magdula sa iyang dulaan nga itlog kay ang iyang amigo nga iring. Unsa ang mga pulong nga nagsugod sa letrang I nga anaay tingog nga I nga anaa sa istorya? Ikong, iro, ibong, itlog, itom, iring. Karon, magpakita ko mga hulagway. Ambak mo kung ang hulagway nagsugod sa tingog nga I. I-ekis ang kamot kung ang hulagway wala nagsugod sa tingog I. Nasabtan ba mga bata? Andam na ba mo? Magbasa ta. I. Tuduhon na to. I. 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 Ingon ana ang pagbasa sa letrang I. Karon, atong tun-an kung saan pagsulat ang letrang I. Una, ang dako nga letrang I. Sa, duha, tulo. Sa, duha, tulo. Isa, duha, tulo. Ang gamay na sad nga letrang I. Sa, ha. Sa, duha. Sa, duha. Karon, kamo na sad ang magsulat. Ibutang ang inyong kamot sa hangin. Awatan ninyo ang naa sa hulagway. Nahon nato pagsulat ang dako nga letrang I. Sa, duha, tulo. Usbo nato. Sa, duha, tulo. Sa, duha, tulo. Ang gamay nga letrang I. Sa, duha. Sa, duha. Sa, duha. Wow! Very good kaayo no mga bata! Ug diha natapos ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa pagtuon sa letrang I. Unsa gani ang tingog sa letrang I? I. Hinaot nga nasabtan ninyo ang atong leksyon ug nalingaw kamo uban kanako. Hangtod sa sunod na sad natong pagkuban. Bye-bye!